Welcome back mga kapuso sa GMA Regional TV Live Stories sa Debosyon. So sa ka-taxi driver nga nagpakita sa hashtag spread kindness. Atong makauban karong buntaga din sa programa Abdon Verdida. Maayong buntag ug welcome sa GMA Regional TV Live, Sir Abdon. Mga buntag po din yung tanan. Daghang salamat sa ug belated happy birthday. Thank you. Kay mao man ni partner May atong birthday niya pag January 12, pag Birnes, si Sir ning offer ni siya og free ride sa mga pasahero nga makasakay kaniya. Ubay-ubay nakasakay nimo ato, sir? 25 kabuok niya na may niabot ka putog 31 kay na may anam-anam ba. Putob sanay mo para niya usa duha Basta parehong ruta. Oo. Parehong ruta. Daghan-daghan yung kang napalipay atong adlaw, sir. Unsa may istorya ning imong kuan, sir? Kining imong paghatag og free ride dugay na nimo ning gibuhat? Sugod ko atong 2019 sir, abal-abal niya. Taxi na dayon niya. Panaan ako ni nga taas-taasan pa akong kinabuhi niya, akong pamilya likay sa disgrasya, ako sad malikay ko sa disgrasya. Kay naa pirmi sa dan dalir kay disgrasya. Tinuod. Kanindot. Pero sir, kining imuha sir no, this is hashtag spread kindness. Pero kung ato sang una-unaon, dili sa lalimoy kay mahal ba sa dang gasolina. So, pangutan sir, imo ang taxi niya unsa kay kinahanglan ta mo abot sa atong abangan, sa kuan niya, boundary niya. Walay kuan kay libre man tanan. So sa kadlaw. Rinto na niya ang among drive sa among opisina every 3 days nimong ko anak kay libre nga nakay pundo nga tag 50. Okay. Na sa 3 days nimo nakay 150 nya. Mo na akong pundo mga 5,000 na kapin mo na akong abang gipalit og tarpaulin, gasolina. Ang gasolina ko na 16 nya, ang abang 1150 nya. Napalit ng tarpaulin mga 3,000 siguro. Oh, 2,000 Okay. Pagkanindot ikaw mismo pasahero makasugot ka ni ma-surprise ka oy kay murag talagsar ka makakita ingon ani. Ang saga dyan ako itong pasahero, sir, kutob sa mo para, di mo too nga. Kaya nung binuang na yung tarpaulin dong. Kung di, tinuod na makihabi ako ni mo magprang-prang ko anang-ana unsa na. Pero on the side sa imong family, sir, murag di basad ka kuan nga wa kay madain ana nga de. Di kay suportar man ako akong asawa, suportar man siya kay wa man sana ko sila pasagdi. Okay. In fact, pagkaugma ato, nangaligo mi nga to sa swimming pool sa kuan. Intero adlaw mi dito nangaligo tanan akong pamilya. Maayo gyud kayo celebrate ni mo tong birthday nako. Dito mi nangaligo sa swimming pool sa Mandawi. Okay. So nakakadugay nga nagmanehog taxi sa Abdon. Mga 5 paron ka tuig. Kay sa kuan mo ko sa una sa gobyerno nya balabal. Antod karon. Naunsa man pagkuan nga gikan ka sa gobyerno na ato ka sa pagmanehog taxi. Kay Tom Jones mami sa atong 2016. Tom Jones. Okay. Tom Jones. So nangita kag laing panginabuhian human mo Tom Jones. Taxi niya. Taxi. Pandemic ito pag grabe akong kapait gyud na atong pandemic gyud. May grabe. Hisgutan na tong pandemic sir kay pag drive nimo og taxi pag pandemic. Perting lisod kay pangitag pasahero sir kay wa may madlok mo man na kay. Ikaw mismo nagpanghadlok pug ato. Wa may laing mahimo sa may kanon og di ta mo kayo. Muto nagpa-vaccine jud ko siguro. So lisod gyud ang kita ato ngayon na sir. Lisod ma'am, lisod yun. So mga pila gyud moabot gyud og 2 ka tuig ngayon nato or murag slowly nakakuan sad. Pero mga pila ka buwan balik-balik ra siya. Pag kuan na gyud pang gawas na ba? Nauli-ulian na. Atod karon. Karong panahon nang indot na ang nindot pasahero sir, daghan na. Nindot na. Especially karon kay daghan ang mga bisita dinhi sa Sugbo. Sige sir, atong isutan gamay ang imong mensahe. Ang imong debosyon ngadto kang Senior Santo Niño. Dibuto sa ka mismo sir no. Akong ampo sa Senior Santo Niño nga tagaan batag og taas nga lugway sa kinabuhi para maka libreng sakay gyapon ta kada birthday nako nya. Panawagan lang ako sa ubang driver nga ay lamog kakuan nga naginani ko. Ako gusto ko maabot sa inani para maengganyo sa mo mga driver nga mo kuyog mo nako bisag kausa lang sa bisag magsaad lang mo nga kabot kag 40, kabot kag 50. Palibre mo sakay birthday ninyo. Para ang mga pasahero, may gaboy na itong mga driver, nasa sila igawa na to ba kay
uban driver biya ko ang kailan pagtanaw sa mga taxi driver nga mangortahay ni mamunalay ni. Palipay lang gud ninyo sa inyong mga pasahero nga may gaboy na tong mga taxi driver. Mao na og dahang salamat. Pit Senior, Viva Pit Senior. Maayo Kanindot paminahon. Mga kapuso, thank you Sir Haog. Hinaot nga pohon amo na po kang ma-feature partner may sa musunod nga higayon nga magpalibreng sakay. Tinuod. Si Sir Abdon kay God nindot bless you more, sir. Salamat. talagsaon ra gyud nindot kayo dalaygon kay nga buhat. Mga kapuso, Abdon Verdida. Ubalik pa mi mga kapuso. Tutok lang.